Kumusta naman taon ka? Ay, nalusyang naman taon kayo ka. Asan din mo ba na? Sige, naglaag. Uh-oh. Siglaag! Na ikaw rin dali usa. Hingkaw na ka. Wala pa, gutom kaayo. Asan din si Saryo di ay? Uy, sa embarkada, gatagay-tagay na sad. Aga sige lang nagtagay. Wag na nimo isumbong sa iyong inahan. Para matabangan sa taon ka, uy. Ayaw, Iluoy, kiduha ka buk na anak nimo, oh. ayaw lang, uy, kay, ito biya si, yung mama, maldita na ba kayo to? Di at least at makahibaw yung mama nga sige adto si Saryo sa embarkada, uy. Sige tagay-tagay. Nagkain lang to si Saryo, eh. Tanawar, oh, bukog panit na kayo, oh. Wala kay kaon-kaon. Bahala na to siya, eh. Ay, pang-iring ninyo, dagan pagkakaon. Balag panos. Nay, imtingog pa kay mata niya ni si Dudong. Naliwato rabang sisar, oh. Sa Sus. ilong nakuha sad. Nangan kay, Nangala kag butong no, giapil mo ang palwa. di sa kipat sa ilong sa imahan. Gani, nangala kag butong, giapil mo ang palwa. Putiin tayo. Sige na, duwa sa Rio ko. Dili, lagi ko, kay masuko ito. Hala. Bahala na to siya, eh. Bahala ka na sa to siya muli. Ayo. O, Jisa. Ay, ma. Ay, te. May nagkat, te. Uh-oh. Ito diya, te. Asa ba sa Cesar? Na, si Saryo, te. Dito, te, ay. Nagsigil ang inon sa embarkada, te. Gibiyaan na niya, yung mag-ina, te. Yung asawa, pa'y kaon, eh. Anak po na. Nga pa na ito, te, tutoy, te. Naughan ng tutoy, yung... Ay, sorry. Asa Saryo, Jisa? Na si Saryo, lagi, te. Nag-inom, lagi dito, te. Gibiyaan na, yung inanog. Ang anak, na dito, nag-inom sa barkada, te. Nga pa'y kaon, yung kwan. Ah, ngaya sa tao na ikay maigo sa intang sa akong Isa apo. dito, Day, uli dito ka, uli dito ka. Sige, te, ulit ako. asa man sa Rio Gisa? Hala, si Saryo, lagi tigiilang, tika na, lagi dito, te. Nagsige, lagi tagay-tagay. Ikaw ba sa barkada? Baan mo, oy, Ano ninatong ba? bata. Asa man to Gisa? Miga na ko nga buong mo. Ano, Asa man si Sar? ano, ay. Dito, kauban sa iyang barkada. Nya mo pa kay kaon. Wala, gatagay-tagay siya dito. Sige naman siya kuhan sa iyang barkada. Kapasa dito ka pakas apasa Oh dito. my God. Ba't naka-adlaw? Sige siya tambay sa iyang barkada. Apasa gani dito, apasa. Pauli adere. Ingna pa paulion ako. Ya, di mo uli, ma. Ingna pa paulion ako. Go kay di siya mo uli ako apas niya lakaw na. Uh-oh. Bili na kay ng bata Gisa kay kawanon na ba? Ambi na bi. Sa doy kaon ang naa. Ay, ginako lang bang ilong. Tingliwatas yung amahan. Uy, nanong lakaw men tawag atong anak dito. Nani, mama? Uh-oh. Nas mabalay? Oo. Som koy uli ato dito is mama man nagipabantay nimo nga tiguang na to. Papauli ko, nakamama ko eh. Si papulion uy ina nga kanang mauli ra ko dito nya mga taud-taod kay magtiwas pa mi og palit pa gani ko ano bisugos ko mga barkada. Suko na ba si mama? Atuom ka ato dito ba dito masuko na ato dito ang anak kay muhilak enta to bembean taon to nimo oy natog ang mga bata. Natog, si Dudong sa Oh, sighilak. aw. Patut ya tres pikas kaya ako ang pikas. Ah, Sighilak kag tagay, wakan namilin palit og kuhan, sudan. samtaong ko ay watch kay kitag panudan dito di ay. Kana ra day mo problema. Kadlaw, sigilag tagay, sig tagay, yung bilin-bilin sudan, iwang nga kita. Ang kaidagha pa mo kayong istorya. Naman to gipalit na ko dito sa kilong buwad. Pulaan na ta si kaog buwad, eh. Ang ginamos dito. Sa ako, namahon sa buwad. Si kaog buwad. Sige lang ako am sa mukaon na unya. Palit na og kanang 20 ra? maon ra man na nabili sa kwarta o kana para di ka mo sa kamo nga 20 ra. Ngayon, napunan lagi, pero dosag. Sarya! Ma, Unsay ma? dito mo ka sa mabalay mga na diri ka agi nya diri. Ni shortcut ko paghilom dia. Ah, shortcut. Oh, Oh, shortcut shortcut. ko. Kay nganong wa na kay uli-uli sa inyo ha, nagsige na lang kag tagay. Di uli magugkog kini siya sad uli ko eh. Wa ka ni tan-aw ni mong asawa nagkag-up lang ang naw. Ang gwapa magyapon. Way kag kaon ni mong asawa Saryo, ikaw sige ra kag inom. Kaya uban imong gikaon ma kanang ihatag sa na diri sa kong asawa mo ay.
Ay, sige, kung ana sa riyo ka, pauli ha, pauli. Ug di ka muli, budalan ti kitang budos-budos. Magtagay pa mi. Amin na. Ayo isa ko mga barkada ba yan ah. Adto na si mong amahan. Hala di ba akong kwarta? Pauli, makana ang inyong na imong anak dito ay. Inaguman na naman kay ako sa nihat. Puyo sa riyo. Uli ato imong anak dito sa riyo. Hala, ang atong anak lagi. Gibiyaan mo ma? Bigyan ni mo ma. To dito sa balay nang hugas plato. Hugas og plato na Hugas sa ako. kabuan pa. Basin. Ulit na ba? Ulit na Uli inaguman na lagi ani. Ang imong pamilya ba maoy unaha ay sig una lang tagay unsa man mauli ka dili. Oh my Uli god. lagi ma. Ganito ni isa. Mauli ka dili. Uli. Ah. Ulit dito ka, ulit dito ka. Sige tiya ulit ako. Asa ba siya? Seryo lagi. Balik sa tayo. Alam mo, gusto niya akong kalit mo. Sambag na yung iring buwan ako na. Balik, di ba? Lama. Naalagi ka ma. Diha lagi ka nag-agi siya diri. Di hindi mo. Turan, tato. Kaya paniram. Diri mo. Jisa diri. Hindi na ganda. Enjoy shortcut. Ay pagbot. Ang tawa mo na siya. Ika, jay ko na. Sige. Si Ito budos-budos. Magtagay pa mi. Amin na. Ayo isa ko mga barkada ba yan ah. Adto na si mong amahan. Hala di ba akong kwarta? Pauli, makana ang inyong na imong anak dito ay. Inaguman na naman kay ako sa nihatod. Mauli ko. Unsa man tong kameraman ma. Ano man to?